Matan ni boss. Ikaw boss, asa to So boss? ba, ug naa pa ka tong niaging panahon, di unta to makabuhi. Kabalo ka boss, akong pamilya. Nanginanglan pug kuan ba, sani kinahanglan pud ako mangitag pagkaon. Okay, kung nagkulag bayad nimo. Nya akong asawa buntis. Tanaw, sige pa try sa nagbantay nakabuhi noon. Kulang mo kuno ginapasulod sa mga boss. Ikaw pod giingnan na ka nga bantay tarong bayot naguro ka. Babae makaikyas nimo. Bantayan man ko to boss. Bantayan. Ano nakabuhi man? Babae nang buhat, ikaw lalaking Di dako. ana akong itlog ba oh. Ala di ka ma, kuha na na. Ay kabala ka boss na anak ko madakpan na to karon. Asa ni mo to pangitaon tong bayhan na to? Saan to nito makita tong bayhan na ron? Ay boss, boss usahay. Hapa-hapaan na to diha sa kahoy nila Mijing. Ay usahay boss, mga ahoy man to diha. Kahoy nila Mijing. Diha sa ilang kuan ba? Kahoyan Kahoyan. nila boss. Kakahoyan. Diha to mga ahoy panagsa. Ang atong buhaton, atong hapa-hapaan. Mauna ninyo, mauna. Mayra kay mo plano, pero pag abot sa panahon, palpak. Sure na ako boss, dili na palpak boss. Naamo man na Naaman si Ronron boss, duhame. Oh, kana, pamatod inyo ha, magulat ko dire. Dire ko magulat ha. Ay nagkabala ka ba kay naanak ko. Dire ko magulat ha. Oh, isa mo dala. Ako boss. Ako. Di mag-ilog ba? Magulat ko dire ha. Ako'y bahala boss. Ako sad boss. Kung di, Una ko to nga buhi. talong bitang buhi. Kay ug di inyo madala dire ron, kabalo na mo. Yes boss. Kiss boss, unsa ba? Ano, Tara. salo to way angay. Tay bitaw. Ani atong kuan buhaton. Na may lagaraw. Ayaw lagpaduol kay basig matigbasan ka. Ako lay mo duol kay naamong koy kuan pusil. Tutukan lang nako. Ya itaas man niya ang kamot. Ya uman dagani ditso kuha ang iyang kamot. Kasi kuan liputan na to suloyo. Oh sige O sige. Liputan suloyo ha. Ang teknik na to ayaw lang kay paduol kay nay lagaraw. Sige. Basig matigbasan ta. Nya ikaw matigwasan. Dili kay naman ko ani. Nya matigwasan gid ka. Dili ko matigbasan kay naa ko ani. Pila ray pagpusil patay na. Okay. Sige, lihok ron. Araday ka diri, ha? Imo ba kung gito ko taguan? Abi nimo makaikyas ka sa kuha? Karon ka. Oh, usa man. Dalo na to kang busing kay nagsaat ta nga dalo na to kang busing. Masawot ka? Basig atilon ti kang kuan ron. Di ka maminaw. Kapag tinanga ha. Pangdal. Ha? Di ha ba? Pagusog. Okay. Sir. Boss. Dara sir. Boss, sir. Karaw. Oh. Dara sir. Sama sa among giingon nga ibalik na mong buhi, diara buhi. Oh. Ako na lagi gikunat. Salamat sir. Ano yung ganahanap ko niyo? Dahil yung pamatudan inyong ginaingon. Thank you sir. Salamat sir. Salamat sir. Lagi ba? Alit. Morning nidagan? Morning. Morning ni dagan sir. Morning guys. Morning ang nagpasakit sa imong ulo. Morning naghatag. Ay, morning Oh. pa imong itlog. Morning sir. Morning. Oh. Karon makabalos ko. Uniti na. Ayaw naglihok ko. Anong pantuson pa man nimo? Ha? Pantuson pa nimo. Tubag ba? Tubag. Ikaw mo tubag? Anong dagan-daganan man yung ko nimo? Sabay tuyo ninyo sa kuwaser, mo man kay kwarta, mo man Kaysa ba? Amo sir. Gahit ay no. Sa? Walay? Kwarta unsa inyong kuwan sa kuha? Naa mi makuha nimo. Kabalo ka kung sa makuha na mo. Kanang kidney ni mo nang ibaligya. Ya, tapos Sa baligya man mo. Oh, mahal kay kidney. dagan-dagan pa ka? Tingin lang ninyo. Dadagan-dagan pa ka? Ha? Lagot-laguton pa yung kunimo. Imbis okay na to, gadagan-daganan pa minimo. Unsa di problema ninyo sa kuwaser? Pusila na boss. Ugwa pa ka ni takas. Pusilon. Kabalo kang pangortahan pa ni pusilon? Langhag. Kwartahan nga may magnatay kwarta. Ugwa pa ka ni takas. Di maglagot akong busing sa imo ha. Give heart. Sir. Dalan ni dito ni. Aleron. Dalan ninyo ni dito. Yes, sir, yes, ha? sir. Oh, dalan Ron. na dito, dalan na. Patigas. Oh, dagan na.
basta. Palagot di pa ni bayanan ni. Dali na ninyo ba? Tara. Ay, salamat. Tara. Tara, dagat ako busing. Tara. Dali ako. Boss. Tara. Boss. Iya ko iko. Tara, boss. Tara. Ay sa boss. Iya ko iko. Kawali. Guniti, makay makabuhi. Dangag, yung kadangag. Akas ron. Sa kinanaon nyo, gunitin ni mo dagan na po ni Ron. Kawa, dito kas likod ba? Dito kas likod. Anong pakapoy-kapuyon man yun minimo? Dili ba, dili. Anong pakapoy-kapuyon yun minimo, ha? Anong pakapoy-kapuyon pa yun minimo? Kamano kang katol kay ning bagnutan, ha? Tingog ba, tingog? Tingog ba, tingog? Tingog. Anong pakapoy-kapuyon pa yun minimo? Hmm? Tingog ba, tingog? Musokol. Gunitin ka mo, Tron. Ito ba ka? Ito. Anong? Ito? Ha? Ito lang na, sir. Gigaboy ko iko boss. What na lang yun nimo? Okay, Juan. Hmm? Ako na lang, sir. Say ako na lang. Di ako mo gunit, sir. Sorry boss. Taro nga ron ba? Nakabuhi pagay na ron, nakabuhi pa na. Blood. Ibong bayanan, nilihukan po kayo. Dalan ni dito, dalan ni dito. Tara, tara. Dito, ha? Oras. Ron, gunitin ron ba? Oras na makabuhi pa na, ha? Hmm? Makabuhi pa na ko sab. Sir. Shout out kang Narbay, kang Jiloy, kang Manoy, kay Jumar, Club Item Bansalan, og kang Harold, kay Jisway, kay Idan, og kay Giovanni, ito kay Batal, og sa mga umabot nga anniversary sa advance happy anniversary. Shout out Club Item Bansalan. Salamat.